Domingo sa Pentekostes. Ang Espiritu mugahom kanato sa pagtan-aw latas sa atong kaliwatan, sa atong kahimtang sa katilingban, sa atong relihiyon. Makahiusa siya kanatong tanan nga managlahi sa usag-usa. Muabot ang Espiritu sumala sa gisaad ni Jesus sa wala pa siya misaka sa langit. Mas makatabang kun ilho nato ang presensya sa Espiritu Santo dinhi sulod sa atong kasing-kasing ug dinha sa katawhan nga atong gikalambigit uban ang gugma ug debosyon. Ang pagkaalinggat sa iyang presensya sa atong taliwala mag-aghat kanato sa pagbag-o sa atong kaugalingon ug sa pagtahod ug sa pag-amuma sa usag-usa. Walay sibisan nga bugtong naghupot sa Espiritu Santo. Pamalandong. Ako bang nasinati ang presensya sa Espiritu Santo sa akong kinabuhi? Ako ba siyang gitugutan paggahom kanako? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentekostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tawo sa kabanha, nanugok sila og labihan nilang katingala, kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsya, Media, Ilam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asya, Frigia, Panfilia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cirene, ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia, apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawong sayuta. Dayga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawong sayuta. Kun imong kuhaon ang ilang ginhawa, mangamatay sila ug mubalik ngadto sa abog. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang nawong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon,
malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang nawong sayuta. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginuoha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas, bisan ko nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabii na ni adtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.